Human sa duha ka tuig nga pandemic break, subling masinati sa mga deboto ang hingpit nga kagawasan sa pagtambong sa reliyosong mga kalihukan sa kapistahan sa Señor Santo Niño sama kaniadto nga wala pa mahitabo ang pandemic. Kumustahon nato ang pagpangandam sa ika-458 nga kapistahan sa Señor Santo Niño, pinaagi ni ining report. 100% attendance sulod sa Basilica Minore del Santo Niño. Way limit sa edad o sa ginaghanon sa mga deboto basta maigo lang sa kapasidad nga 3,500 sa sulod sa Pilgrim Center. Ang dili makasod mamahimo orang sa gawas mo tambong sa misa novena kay may mga LED wall man nga ipamutang aron mabati o makita ri hapon ang kasaulugan sulod sa Pilgrim Center. Hinoon awhag sa rektor sa Basilica Minore del Santo Niño nga mutuman gihapon ang mga deboto sa health protocol sama sa pagsulod og face mask nga proteksyon usab sa mga taong mosulod sa Basilica. Sa labing unang press conference gawas sa kapulisan, mitambong usab ang Coast Guard ug uban pang mga stakeholders. The source of peace continue to bless and guide us for a peaceful and therefore meaningful celebration of the Fiesta Señor 2023. Pit Señor. Samtang mahibalik na usab ang naandang upat ka mga major activities nga kabahin sa kapistahan sa balaang bata nga naglakip sa Walk with Jesus, Walk with Mary, Solemn Foot Procession, Traslasyon nga mulahos sa Fluvial Procession. Gipahibaw usab sa Kapariang Agustino nga ang barko sa Philippine Coast Guard isip galyon nga maoy luwanan sa imahen sa Senyor. Usa sa gitinguha nga posibleng kausaban sa ruta sa Fluvial Procession nga mao ang pag-agi sa imahen sa Sisilex. We, the Agustinian friars, appeal to all devotees, pilgrims, and guests to adhere to all protocols which are being implemented for a safe, orderly, and solemn conduct of our religious celebration. Samtang hugot nga seguridad ang ipatuman sa Cebu City Police Office atol sa dakong kalihukan sa Fiesta Señor. Mukapin sa 4,000 ka mga polis, uban ang 3,000 ka mga augmentation force ang ipakatap atol sa kasaulugan. Pag may mga activities na closed door, kailangan i-check natin yung lahat ng mga bags nila para makasiguro tayo na wala silang mga contraband na dala-dala papasok sa loob ng activities. You can always expect our 100% support on the preparations and the implementations of our plan for the conduct of 2023 Sinulog celebration. Mato ni Father Miranda nga 90% ng andam ang Basilica uban sa mga stakeholders sa fiesta. Samtang gipahibaw ni Father Zerda nga ang magtiayong silang engineer Binirando Olandria ug Doktora Donali Olandria ang hermano o hermana mayor sa ika-450th Fiesta Señor. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.